Kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi magpabilin nga alerto ug mag-deploy sa ilang puwersa sa umaabot nga Fiesta Senior. Pagpangandam kini ugaling mudag sa ang mga tao ug manggawas sa kadalanan. Ani ang report. Sa gate sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawi, nakaplastar na kini mga flags nga may Santo Niño color. Nagmingaw hinuon ang simbahan, itandi sa miaging mga katuigan, kundiin kabahin sab ang Mandawi sa selebrasyon sa Fiesta Senior. Ugmang adlaw o Biyernes unta sa di pa ang fiesta, ang schedule sa traslasyon o ang pagbalhin sa imahen sa Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe sa simbahan ni San Jose. Apan di mahinayon karong tuiga gumikan sa COVID-19. Hinuon matud sa kapulisan, pabilin gihapon sila nga alerto. Mag-deploy gihapon sa ilang mga personnel labi na sa simbahan karong Domingo. Gagad po tagod sa mga additional activities ang atong simbahan. So far ang ato is deployment tagod sa simbahan kanang vicinity and patrolling. Sub-sab ang himuon nga roving aron mapugnan kung may mga panagtapok nga mahitabo. Muna atong gihangyo po sa atong mga constituents na ato yung likayan ang kanang social gathering or physical kay problema ta sa physical distancing. Then napoy gihangyo po si Mayor na ilimit lang yun ang paglakaw sa gawas. Samtang anda mutagana og budget ang City Hall aron pagpalit og dugang Global Positioning System device o GPS alang sa mga patrol vehicles sa kapulisan. Una nang nabutangan niini ang 8 ka mga bag-ong SUVs nga gikan sa Dakbayan. Moabot sa 100,000 pesos ang itagana alang sa 66 units sa GPS nga iinstolar sa mga patrol cars. Lakip sab ang mga motorsiklo nga gigamit sa pagpatrolya sa kapulisan, pabutangan usab aron daling matultulan ang lokasyon ini. Nakita nga maayo ni siya labi na sa katong ato ang crime response o police visibility kay makit-an man nimo og asa sa Dakbayan sa Mandawi ang mga patrol cars. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.